Mapasalamaton ug puno sa paglaom. Kini maong debate sa mga lumulupyo sa barangay Hingutanan East. Usa sa mga island barangay sa lungsod sa Bien Unido Bohol atol sa launching sa Purok Kalusugan. Ang maong kalihukan gipahigayon pinaagi sa panaghiusa sa Municipality of Bien Unido o sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development. Bisan pa man nga naimutang sa halayong bahin ang maong lugar, isiguro sa DOH kadalon ang Purok Kalusugan uban ang libreng medical services sama sa HIV screening, blood sugar testing, cholesterol and uric acid screening, oral health services, medical consultations, nutrition counseling, o PhilHealth registration and updating, o yaka profiling duol sa tukaran sa mga residente. Tungod ni ini, dili matago ad akong kalipay sa mga benepisyaryo sama ni Lola Concepcion, usa ka senior citizen. Matod pa niya nga dakong natabang ang Purok Kalusugan sa iyang panglawas tungod sa mas gipaduol nga libreng medical services. Salamat DOH sa pagdala sa Purok Kalusugan. Bukol na mo. Gipaambit usab ni Noemi, usa ka barangay healthcare worker sa maong lugar, ang iyang kalipay tungod sa paghatod sa DOH sa Purok Kalusugan Services sa mga taga Bien Unido. Nalipay ko para sa ato mga residents kay gisiguro gyud sa Purok Kalusugan nga makabaton ang tanan og maayong panglawas. Tungod ani, masigurado nato nga natagad ang mga gikinahanglan nga tabang sa mga pasyente sama sa pagkonsulta og libreng tambal. Amo sang paningkamutan nga ma-assist tanan sa ilang ganahang iabel nga serbisyo. Salamat DOH. Personal pod nga nagpasalamat ug mipadayag sa iyang pagsuporta si Mayor John Felix Garcia sa maong programa. Naglaom siya nga kini magdala og maayong kausaban sa panglawas sa iyang mga katawhan. Kalipay namo sa mga katawhan sa Bien Unido, sa mga opisyales nga niabot ni maong programa aron nga masugod yun ang mga suok-suok dinhi sa amuang lungsod. Ang suporta sa lungsod sa Bien Unido, hilabi na sa local government unit, naagyod kanunay para mapadayon kining maong programa ug mahugot ang tanang purok sa lungsod sa Bien Unido nga maabtan sa Purok Kalusugan nga programa. Karon tuiga nagahinmi og 1.5 million para sa RHU2 dinhi sa barangay Hingutanan. Mo-cater na ni siya puhon-puhon sa mga panginahanglan dinhi sa health concerns sa mga kaigsuonan nato sa isla. Aron nga dili na sila magtabok-tabok dito sa dagat. Daghan kayong salamat. Purok Kalusugan nga program, DOH 7 sa mao nga programa ug sa kanunay ang lungsod sa Bien Unido uban sa opisyalis kanunay nga magasuporta sa mao nga programa. Ikalipay usab sa DOH Central Visayas ang pagpahigayon ni ining programaha aron ang tanan makadawat sa mga serbisyo alang sa kahimsog sa panglawas. Gikan sa DOH Central Visayas Center for Health Development diri sa Hingutanan East, Bien Unido, Bohol, kini si Mercy Grace Noes Boncales, nagabalita.